All Souls Day. Ana sa adlaw sa tanan nga mga kalag. Ya, hinuo kalag-kalag. Grabe yung translation. Ikaduha, All Saints Day. Ang ikaduha, November 2, All Saints. Buti pasabot. Katong mga membro, anang adlaw, mauna siya. Pagka, ang sunod na po na, katong mga nangamatay ng mga pare, mga kuhan, anak, dito na sa November 2, hindi na tingala ta. Ano sa mga nagtutinaw ng mga tao, tuwa sa November 2, tanan di ay Santos. Mo ka na mga igsuon, nakuy gamay ano? Naay sayop, All Souls Day o All Saints Day. Pero, dili diha ang sayop. Kay bisag kung sa adlaw, balaawan mo na to, matod pa sa balang kasulatan, magagahin galing na tagbalaan ng adlaw, ano kung to ang munggalaan? Karon atong hisgutan nganong adunay All Souls Day o All Saints Day. Atong sang i-unlock ang term, kung karon ba sa iron og nganong namay, nganong ginganlan na saints, nganong ginganlan na po na siya og souls. Ang saints, kung ingon ta og saints, kanang is a very holy person with a special anointing from God. Buti pasabot, siya mo ay mo kuan sa pulpito halaran. Mo ka na, mga pare, mga pastor, tanan nga mga nag-alaga diha sa altar, kung naiinganan siya og saints or napay special account. For example, itong inline sa kuan bitaw, mabasa bitaw nato na siya sa 1 Corinto 12:27 ngadto sa 28. Ules, makikita, tanan nga nasulod diha, ingala na siya nato og mga saints. So, kutob sa nangalagad, for example, kamo, sa inyo, nangalagad man mo sa mga katawhan naman. Sa inyong Bible study prayer meeting, matong sa mga nangalagad, that is apostolic also doctrine. It is saintly na pagkinabuhi. That is an special account. Pero, dapat ay ano yung ka, dinuhugan kaglana. Wala na yung mga obispo, wala na yung mga pare, wala na yung mga diakono, madiligi. Ano yung oil? Mabasa na nato sa Salmo. Special. Dili na ka basta-basta, pare gani ka, obispo gani ka, umatay ka, kung ibutang ka diya sa tinuod na diya sa laran, mo na mga igsuon. Dayon, maghisgot mo taog soul, yan hindi tawag na to, ang ubang ng dili mo to, o kala. Siguro, dili kung gusto mo gasto, dili mo, kuhan kayo wala yung respeto sa ginikanan. Diba? Basahan ka ni Piso 6:1, ito sa 2. Tahura ang inyong mga ginikanan, kay sila ang gusto. Nga, wala nimo gitahor, respeto, kung ba? Sa mga ginikanan na to, una siya, mga igsuon, respeto. Bisan wala na siya, that is, gitawag na legacy, sa panahon na buhay pautan siya, gitawag na siya integrity. Sa tuwa, bisan wala ito subukan nila na, doon, kung kinikamatay na ako doon, pahinom-dom niya doon. Diba? Kasi dara, wala yung ginikanan, hindi na no? Pero, isip, dakutag respeto sa ilaha. Mahal na ka nato akong isikataw, sama sa kong kagalingon. Nga nganong dili nato katagan respeto. Nga kanang kuwan gan immediate nga nimo nga family mo unay pinakahires nimo nga son. Oh, mo unay pinakaduol mga igsuon. Mga igsuon gani karon ang sumaran sa atong pangulong apostol Lucilo Dacasa Mimiusa. Gahapon nabasa na ko tanan ng mga membro tunol sa mga pag-ampo para sa panunundog sa atong organizer sa Church the Body of Christ. Salamat kayo sa inyong mga suporta. Kahapon, naghihiyan among i-celebrate ang ihang death anniversary. So, salamat din kayo na igsuon. Atong pagitunos na ginisya sa All Souls Day o All Saints Day pagkakaroon o nga ito sa ugma. Mga igsuon, kung sa may rason, nanong nga nakita'y pagtama
kamot sa adlaw sa mga kalag. Ang unang rason, ang tanang tao adunay kalag. Mabasa na nato sa 1 Tesalonica kapitulo 5 versikulo 23 mga igsoon. Atong basahon mga igsoon na 1 Tesalonica kapitulo 5 versikulo 23. Muna'y unang rason. Hinaot unta nga ang Dios nga naghatag kanatog kalinaw magbalaan kaninyo sa hingpit o malalipod kaninyo sa inyong espiritu kalag o lawas o magputli gayod kaninyo hangtod pag-abot sa atong Ginoong Dios. Ang tana naikalag nga nabasa wala na isa sa dimensyon sa usa ka tawo mao na hinungdan nga atong hinungdaman. Gani ang mga kalag sa mga namatay makatungod sa pulong sa Diyos pati sila karon hinog. Anak mga igsoon. Dayon kung atong tan-awon usab ikaduha mao kini ang natural nga kinabuhi sa lawas nga gitawag nato og nga mo'y kinabuhi nato. Mabasa nato kini siya sa Mateo 2:20. Mo kini ang kinabuhi nato. Karon buhi ta samtang nagnisi ka. Mateo 2:20. Na gayon. O miingon, bangon, dad-a ang bata ug ang iyang inahan ug balik ngadto sa ayuta sa Israel kay patay na ang nanunga pagpatay sa bata. Sibuti pasabot mga igsoon. Sibuti pasabot. Natural sa usa ka tawo nga mamatay sama kang Herodes. Sama usab ni anak mamatay ang kalag. Mamatay. Dayon sa buhat 20 versikulo 10 usab o pinadayag kapitulo 8 versikulo 9 kini nagatug-an kung buhi pa ang tao sama sa namatikdan ni Apostol San Pablo sa kabata. Okay. O kini ni Asya kung basahon natong Levitico kapitulo 17 versikulo 11 nagauyon-uyon kini siya sa kalag sa dugo. Apil ka na siya mga kaigsunan. Nagauyon-uyon ka na siya sa dugo. Ikatulong nga rason. Ngano manay magkuan gitaw kalag sa kuan gitaw nato panahon sa mga naay nangamatay atong gyud nga isilid ikuan nato sa hinumduman ginato sila. Tungod kay ang kalag dili usa ka butaw nga material kung dili immaterial. Buti pasabot ana dili makita o invisible siya nga parte sa tao. Mateo kapitulo 10 versikulo 28. Ang sahon. Ayaw kamo kahadlok ni adto mo patay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Hinunua kahadlokin ninyo ang Dios na makalaglag sa lawas o sa kalag dito sa infierno. Ang makalaglag, makadestroy sa kalaglag, may igsoon ang linaw ng kalayo. Muna'y paningkamutan nato ng atong kalag kay usahay na ba kini ang mga kaligtaan paginato ni atong kalag. Ulahin na ba ang patay kay mo patod pa sa kuan injustice, ulahin na kung patay na kamo. Ayaw pa ka magpaampo, ulahin na. Samtang buhay pa ka, bingita. Kuan god, baptism by kuan by death. Dapat mamatay ka nga naagid sa kuan sa Dios, pangalaga diha sa Dios. O na mga igsuon. So, kung kuan na to, ang Dios lamang ang makapatay sa kalag ug lawas. Asa pat yun dito sa impyerno mga igsuon.
O kana mo ay dili mahimo sa tao. Kung buutan ka nga sulugoon, dili ka niya biyaan. Dili niya biyaan imong kalag, mga igsoon. Mabasa na nato, ha? Kung buutan ka nga sulugoon, maayon ka, buutan ka, dili ka magtabi-tabi ka naman pag naay magwalilain. Buhat Kapitulo 2, versikulo 27. Nagaingon, kay dili mo biyaan ang akong kalam dito sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot nga madugta ang buutan mong sulugoon. Kung buutan na ka nga sulugoon, ngalagat ta din ngalagat ta sa atong isigataw. Sa Dios ug sa atong isigataw, mga igsoon. Lagaran na to, bisan pa ang mga kalag. Kaya kung buutan usab sila, dili niya pasagdahan ito nga madugta ko. Sama ka itong klaro ba? Kung maayo kay ta, luho kay ta din sa kalibutan. Kung an kay ta, lindot kay ta kinabuhi din yung kalibutan na. Pag-abot, mabalin ang sitwasyon. Sama kang Lazaro. Mumurag yun yung taon dito sa dato. Kaong taon. Ciao. Mumo. Murusel mas English na. Tinagagmay. Nag-angtos. Balik dito. Siya mo gimutan sa place of torment. Ang English na muna na, purgatorio. Ang Latin. Kung tanaw na ito, balik ang sitwasyon. Busa, kung kita luho, sige, lakaw lang ka. Alatang, makalawang simba. Lakuan ito. Lakaw, kayo kwan, wala ng simba. Luho kita, lakaw ka, bisa kasa, masaya itong hapon. Lipay ka ito. Pagkahuman, katong na nagsimba. Lison, nato pa sa sigiguan sa among pastor direct. Lison, magkani pagluwas ang mga anak-anak alagad sa Ginoo. Kung saan na lang katong nagbuhat o wala sa kabubuton sa Ginoo, wala mga igsoon. Dili ka kumpiyansa. Muna. Ikaw-apat nga rason. Nganong nagkuhan kitag adlaw sa mga kalag. Tungod kay ang kalag mao ang hubo. Hubo din ni siya. Dito lang siya katong naabay sakot. Ngunit siya hubo. Way sakot. Sa English pa siya disembodied. Mabasa na to sa 2 Corinto, Kapitulo 5, versikulo 3 nga to sa 4. Kaya kung masuluban na kita niini, dili na kita mapalgan nga hubo. Hubo yun lagi. Kunya, kasagara sa mga salida, di ba? Nagkani puti. No? Murag pa po to siguro nila. Insight na po siguro na nila, no? Pero ang kalang di ay wala na hubo na dahil. Samtang nagpayuyo kita niining yung tanong tuloy-anan, nag-agulo kita nga daw gidaog-daog. Kay dili kay buot kitang mahigawa sa atong tanong lawas, kundi buot kitang masuluban sa lawas nga langit nun. Aron nga ang may kamatayon mabuntog sa kinabuhi.